Anda ning atihang bananamit. So atong bananamit guys is dagge ni si Jabu jag na nagkabuka pa ni siyang iyang liki bitaw. Hello guys, good morning guys. Sa kadyo ko na mata kay galuto lagi ko ubi ko kay na nag-order. Guys, meron tayong ano ngayon guys, ay Tagalog. Luto taog kuan guys, banana meat. So dagko kadto ni atong banana meat guys. So, salamat kadto sa nag-order dani si Ma'am Bibs. Di na katuhang mga plastic guys nga itong ripakanda ning atihang banana meat. So atong banana meat guys is dagge ni si Jabu jag na nagkabuka pa ni siyang iyang liki bitaw guys. Buka gizang liki guys na. So madong adlaw tong tanan guys kanang karong adlaw guys na nimang ni kabuhi sa mi. So mag-deliver na sa Papa Edi dadun dya sa briefing. So manuroy ko karon guys og kanang banana meat. Madon laman puno-puno sa atong gastuson kada adlaw. Luto guys o nagi dani Papa Edi sa briefing. Kau ihatod na. Salamat ni Madam Bibs. Diya guys, na-deliver na gubahan nga banana meat. So mag-harvest sa tadari og talong. Kay inja ra to na mo i-deliver tong uban nag uli ni Papa Edi kay lisod lagi kadto ang karsada dadto padung sa babaw. Papa Edi ra pwedeng mag-drive. So mag-harvest mi kay ganahan si Nicole magtorta. Tahon na ni Nicole kay ganahan ko sa magtorta. Si Nicole ron guys, pero napay daghan to So dana. Napay daghan kadtong ma-harvest. Siya guys, kay nag-book naman si Papa Edi ra sa duha man libo sa ni deliver ning banana meat. Dinaw kaya nga ni katason. Ha? Taas ba kayo ang aton ba? So dari mag-deliver guys. Hala na iro. Uwak na siya. Iro. Bebe. A few moments later. Hello guys, good morning guys. Sa kadyo ko na mata kay galuto lagi ko ubi ko kay na nag-order. Diya. Salamat pud kaadto sa mga nag-order nakakatupod tabang na mo kay nahalaga jud mga kinahanglan si Christine. Diya gabi guys na kamassage pud ko. Nakabayad ko sa ijahang uniforme. So ato masig latik kaysa jud ko naglatik alas 4 pa. So ano ko nag-video guys pag bunot sa lubi o ag lubi guys ibunta naman daan ni Papa Edi gabi So di man pud lalim lagi kadto ni magbiko kay kana lagi magkudkud ka maglatik. Pero sa man ni manigihatag sa Ginoo nga talent. Diya gabi guys nakauli ko. Murag alas 11 na pud to. Kaya nagmassage lagi ko. Diya salamat kay kadto sa nagpamassage na gabi Mura po mga silingan guys ang magpamassage na guys. So na guys sa atuhang biko, salamat sa Ginoo sa grasya ug sa kusog. Sa atong panglawas kada adlaw nga kasikay-sikay ta ja. Malagi guys na balaka lagi ko apo ko nakatug lagi gabi kay ganahana lagi ko ni Crystal. Ja mo na guys, deliver na nato ni ron. Salamat kadto sa mga nag-order sa biko. Ja nag-deliver din si Papa Edi ug si Nicole ug Sadjo. Ani sa briefing na ni guys. So daghang salamat sa mga pabalik-balik ug order sang biko.
Guys, ag panahon grabing kangit-ngit sa timing pod nga nagluto kog biko. Kanang lami man ang biko kuan guys kanang mga uwan-uwan nga na diya pang mamahaw pod ba. Kadyo naka-deliver, wa pa alas 6 na deliver na nila sa Papa Edi. So niingon to ang nag-order lang sa Johara ko no kaadyo. Pero sa Johara jud kaadyo ko guys kanang alas 4 pa lang nagkuan ako dari ga. Sikay na. Ja gabi lagi po guys, wa po ko kaadyo nakatug kay si Cristel. Gisakitan og tiyan. So ja siguro tong gikaon. Kay nagsin man sa naho nga gidya kuno gisud-an kanang munggos. Ja katulo na kuno si Jag kuan guys kanang katulo na kuno si Jag libang nga pangginan nga palit na laman og kanang krimilis mo nang krimilis ang ginagpalit na laman og kanang dayatab kay ba sinog na kakaon sa hugaw mo na si Cristel guys irang ka masilan kadto na sa og kuan no nabala ka ko gabi iwa jud ko nakatugay sa ginahanan ni nga bako lang ba isang nalahi ra ba to si Jaw kanang mo atake kay mo kuan ba bugahi inja mo mangitem nga na ba manang mabalaka man siya guys bisag saan sinsala man dito suban kay ako man jud nahal mabalaka man jud ko pero nagchat mi karong buntag sa mama nagdamgo ko mama nindam ko nimo na was out ko numing tanan dari kay ako naagihan ko numig ipo-ipo mo ang ginan nga ampo lang na kay ang Ginoo ra man si maka kuan nato sa atong inabuhi ang Ginoo ra man si masayod sa tanan ja niya ang gisindan si Jay ko wala na kanang basta gimundam ko na kanang karon laging panahon na grabing ka kuan kanang ngit-ngit ka ag dagat ja muari sa kadari sa tuang kuan guys kay des ni agi kuan magud siya kanang gamay pa karon na ninda kay na moabot pa jud siya na kinaabsan kay sana mo kuan pa jud siya baka nang muari pa jud sa kinaabsan ba nga nataas pa jud na siya gamay pa man ni agkari taas na dyan si Jagtaman di so lang nasangit lang siya dari na dako na siya so mudako pa dyan siya nga na guys kuan forma ni siya dyan naman lagi na naligsik na may itong taong nagto may dyan giturta kay ganahan pa siya torta dyan malagi na guys kanang malipay lagi punta basta mag kita na lagi tayo natin kanina pwede naman ni siya makuan pwede na ni siya tawag dito ma-harvest pero bata pa siya guys pero ang nakigaan na zaman lagi na guys malipay lagi po ka ng kuan anang makabunga na yung atang pangtanim malagi na masulubon ko karon guys kay nabalaka lagi kong Cristel kay gabi ko no murag katulo ko no siya na libang madyo lamang guys ampo lang natin nga maoki na siya karon kay kung di jud mo dalikyat jud ko nga tugdo magiti kay lahira ba jud ko nang problema ko kay kuan mo dali ra ba jud ko bahala nag-asa ko dani kuan basta maadto lang na sa Cristel jaga tong kuan dari guys kanang upo bunga na pud siya na bunga na po siya na sa una ang upo na rin ang daghana daghan dyan kayo sa nga tanan daghan mag sunod-sunod sa bitay ba nakarabas na yung butterfly kani daghan po siya di duha das ni agi o naa pa di ay sa guys daghan di sa naiban manggod nga wa mo dadyon may iban nga muda dun ba ni siya na kuan ta guys kanang hapong sinus ning andar kay malagi na dadto ko sa kahoy nagkuan na daghan ka sa purya budyag ambok jaga tong kubasa po dari guys ning bunga na po dias akop dia naman ko kubasa po nga giapil niya ang ipatubang ninyo guys kubasa nga ang gipasaka so gipasaka na ang kubasa guys kay ganahan ko alas ibabaw siya magbitay sa una naka-remember ko ga ang kubasa dari nagibitay man manahas diyang pasakin
Diyan na guys sa nasugod na og uwan. Na nagkaron rakas na galing asa ni sa padung yung mga lutaan ni. Ara man na siyang pasudlon guys kaya dadturon na siyang bitay. So, na rin po dari guys oh. Na rin po dari ning bunga di ah. Daghan na jud kayo sa bunga di ay. Oo. Jadi apa dining palaya dari dia. Pipino, apa man mudak ng atong pipino guys ah. Pipino man na siya. Na kasi nanay taligsik. So sa mong pakiton sa dagat guys kay murag ngit-ngit jud kadto ang dagat. Ay sus, among bibi. Kau kita tawag na ka kay nanay taligsik na, naligo na ba ka? Lagi, kataligsik mo pa pag humanatog pang Doon sa ka, unay order biko. Wow. Nahurot po, wala na ka, wala ko katilaw. Yes, tingnan si Nicole. At least na ay kay sa kuan. Wala lagi kay nahidaghang mga gamiton si Christy lagi. Sunod ka ro? Di, niya lang magsusod ako. Dito. At least na kay kuan. Magkuhan sa ko na rin mo tanaw sa ko sa garden na rin na. Kung sana ni. Yung andar mo guni ang sinus guys. Diyan mo pakiton guys, ay buwak dia. Na kulay pink. Diyan, arang kapino ka doon siya uguan. Naama ko dari pang nanim lagi nga kuan pud guys. Napo ko'y pasyon dari dia. Diyan agatuhang sili dari. Mga taong dari guys na. Sili man siya nga. Kuan. Kaya mo lagi na guys na dagat natin arang ka. Ngit-ngit. Mga nabalaka lagi ko Kristel. Pasensya na mga naghingos-hingos ko kay mo lagi na sa juka-juka hujup dito sa abuhan. Kay tuloy ko sa abuhan sa abuhan ko nagluto og kanang biko kay hurot na katihang gas. Nangit-ngit ka doon siya guys. Ja, niagi de sila ni ula dos briefing ara kunong kamingaw agkuan. Briefing way wa kadto kunigis. Ngano kaniya tehang panahon guys karon nga. Amping ta kay murag ara ba jeng kainit ug mudtunan ja ngaron arang ka ngit-ngit nya. Kada gabi mo uwan. Ay gamay ra jud kadto ang gis ah. Wa man kadoy tao sa briefing. Maninindot ka mananaw kay wa magiilig og mga gis. Mo pay maninginhas day ko guys oh. Kaso lang gabi ko magud ko manang di ko pwede manginhas. Iinit ang kamot yan ay taligsik ra ba? Diya guys, mao ni ang video karon adlaw guys diya. Daghang salamat sa mga nagmahal namo sa mga tao nga nag-share og mga blessing. Shout out de ko ni Ma'am Bisminda Polinar kanang wa paligid ang mahangmani ang mahang kusina kay malagi na busy pa kadto mang nangipanday. Diya, di po ko pwede mo kuha og laing panday kay nangita lay po tag laing panday. Wa lagi po tayo makitaan kay puro na ay daghang tao dari nagpa trabaho og bay. Daganahan ta ko magbay dito sa babaw guys kanang ladyo sa dagat to ah. Nahinoy juta diya si Papa Edi. To dapit dito to ah. Diya malagi na ganahan ko magpajag-pajag dadto kay mas lami man pud nang magpajag-pajag ta sa babaw. Nya mananom og mga tanan. Nakasuway na mami guys, wag pandemic dito mi sa amo, juta sang amo. Diya dari sa atas kuan guys kanang. Diya tanawa ang kusina guys, haratang gagabaan na jud amo nang kusina sa una. Kanang buhi paghangugangan guys harapan na siyang kamaadyo nga kusina karon wa na gaba na jud. To na mga balintong na mga
kuan. Pero na pag mga bata na guys, ang ituduan man na sila luto diha og ganang mga kuan naman ay sugang na to susud. Tuduan na sila luto kay rong ibaw na sila magiluto ba kay mga dagko naman. Pero mga lagi nagiibutangan na nagsin-sin diha or di lang sila mabasa. Nung kaluyan das Ginoo patrabaho nas Nicole pwede na mo na ipaadyo. Aw di man pud na amo hinuon kanang dapat ag magpaadyo na kanang tagtungod. Itong mga inahan sa bata, pwede naman sila magpaadyo na. Tara guys kay to ay labunon perting daghana nagitapok to perting mga bata lagi siguro sa ni mog istorya di jud kasabot. Di pug ko mga labanan nakita ka gina hampuog ng mga labunon guys, matuhang video karon ilawa guys anang hagit lang itong mga labunon sa mga bata dagto kay kuan wa na ko ganahin ng mga bata lagi kay grabe nang ka badlingon hindi na dagko naran nang kabadlingon. Di na mo patuo ba istoryahan nimo nga na manglaba nga na. Anang kapoy na kajong mong badlingon di mo patuo. Mawagali ko mga anak og daghan kay ro ako'y badlingon. Kaya ang mga anak di man na badlingon. Manghinlo man na sila Nauna man na sila ang mga gamit dyan guys na yung buwak dari guys nga gikan pa ni sa Cebu City guys sa ila ila kay ba na dito ni sa Cebu City na nagikuha na nabuhi na dito sa nana o nabuhi na yung gihatag na si nana manggol dyan ipanghatag na katong mga bayulit kato may mga bayulit nga na gikan pa na si og Cebu ang ila dari sa atas kuan guys kanang nadinaghang nanurok dari nga kuan nanurok si kay malagi na tiguan mag kuan nas ni kuron guys agang dakit na dako na harang na sang gitudo kay harang na sang itrimon og kanang palingin ba kay arong pwede silang silungan das ilawom da malagi nagahang malbiri han siyang gingana lingin-lingin ba kanang na nabuhi raman po siya Diyan gibitayan hag mga ingani ba kay ro siya galing salinsing na guys pero sige sag bunga niya tawa sige sag bunga na daghan kadyo kaya hindi siya mo taas sa babaw hag dari guys wa pa na pambutang kay mangita pa kuguan na ni salinsing siya aron nang gipatuwad ba kaya ro hindi siya mo taas maadyo daghang taong dari guys kaya ramang luod jadi kani taong ni siya nga kuan kanang puti na ang kanang stripe nga violet puti ba daghan pa rin kong bunglang yun dyan ay katunggi ka ni Mama Julie nga kamatis na kamatis na Bisaya ara daghanan nagbunga katong cranberry guys muari na putos digin dari para mag-harvest. Wala ko aning mga hinog kay muari si Mama Jijin Bors. Diyan ay mag-harvest dana. Agang siging harvestin kay kanira man kuan guys. Nang ay, shout out ay ko Mama ni Sita Masong. Mama ni Paula diya sa mainit. Niya shout out po ko ni tuan guys. Ma'am Bitani. Si Ansan Blanton, salamat. Ma'am Edita Kanyeti. Salamat po. Niya salamat na din tadan guys. Katong ganahan mo pa shout out. Comment lang mo guys kay ano ma-set out. Lami. Tamis. Daghang salamat sa mga commenter ug salamat sa mga viewers. Ito guys, thank you for watching. Love you. Amping ug ampot ang tanan guys.